tanan nga niya karon dinhi sudod sa atong balay alampuanan na kanang naa sa kilid sa malipayon nga pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Atong pagpakan ang Ginoo nga nagpakatao diya sa Belen. Kompleto na ang atong Belen, ang atong payag, ang balay sa atong Ginoo. Mao na kini ang gabi sa tanang mga gabi. Giulan ta karon. Napoy usahay walay ulan. Unsa ka ang hulagway sa diyang ang Ginoo na tao. Siguro gyud ko nga tugnaw kay tingtugnaw man dito. Unsa ka ang gibati po ni Jesus samtang natawo siya nga walay mga gamit. Pinakakabus nga pagkatao tungod kay walay midwife. Walay abutanan nga midawan kaniya o kanila. Muna napugos sila nga matao ang atong Ginoo diya sa Bilin, sa balay sa mga karnero. We hear that story. And we kept on telling the story, the ancient story of Christmas, the birth of our Jesus, the Lord Jesus Christ. Pero dili ta kapuyan. Dili ta kapuyan pagpaminaw. Dili po ta kapuyan kapag sa ulog kada tuig sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Siguro tungod kay dako man kini nga kanang hitabo sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Kung wala matao ang Ginoo, wala po'y mamatay. Kung wala po'y namatay, wala po'y nabanhaw. Kung wala'y nabanhaw, wala po'y mikayab sa langit. So nahimo kining tibok nga gitawag to Paschal Mystery. Pero nagsugod gyud diya sa pagkatao sa atong Ginoo. And we keep on telling the story. Retelling the story ng Ginoo misulod kanato sa atong kasaysayan, taliwala sa atong pagkaguba, broken world. Taliwala sa atong pagkamakasasala, gihulman sa Ginoo ang atong tawanon nga kinaiya o nahimo siyang tao. Patod pa sa usa ka exegete sa scripture, mingon siya, Christmas, God surprises us. Tiaw mabuhay ang Ginoo mahimong tao. Kana bitaw manamin ta sa atong mag-mirroring ta sa atong kaugalingon. And then atong sultian ang atong kaugalingon nga grabe ang imong paghigugma Ginoo sa kalibutan kay nahimo man kang sama sa akong panagway. God so loved the world. Gisurprisa kita sa Ginoo sa iyang pagkauban, pagkausa diya kanato, and we'll listen to the story of salvation. Out sa kanang kitaw kasaba, kagahub, sa kasaulugan, sa Pasko nato, na sometimes we commercialize sa atong Pasko sa pagkasaulog, pero we go back to the ancient time. It was a silent night. Mingaw. Mingaw tungod kay wala man matao ang Ginoo diya sa syudad. Natawo man siya sa hilit nga lugar, dintua dito ang gitawag nato lugar sa mga karnero. Kahilom tungod kay nyadtong panahona, wala may nakaibalo nga siya matao. Mao nga kung maminaw kita sa awit na silent night, holy night, mao ka na ang pinakaduol na hulagway sa Pasko. Pinakaduol na hulagway sa Pasko. Dili ka itong mga jingle bells, dili ka itong joy to the world. Musugod kita diha, and then we proclaim diha sa kalipay sa Ginoo. In the silence of the night,
we hear God talking to us, speaking to us in the silence of the night, we cannot help but say, ayong Pasko, natao nga itong Ginoo. Smile. Pag malipayon, kay ang Ginoo nagpakatao sama ka nato. Sa ato pa, diha sa kasaysayan, karon sa atong pagsaulog ining gabi, sa tanang mga gabi, we concentrate on the person of Jesus na nga natao diha sa bilin. Usa siya ka memory to remember. Tungod kay nga atong gisaulog, nahitabo naman 2,000 ka tuig na nga milabay. Ang nagapadayon kita sa pagsaulog tuig-tuig, matud pa, why sumo? Tungod kay ang tinubdan sa kinabuhi, mauman ang atong gisaulog. The Son of God, known as the Son of the Most High, is now living with us. He came down from heaven and decided to live sa atong lingwahe, to live in our own lagkaw and stay with us. Wala siya mupuyo sa nindot natong konbento. Sa inyong mga nindot kay mga balay, kama ninyo nga humok ayo, no? Pipili siya sa lagkaw. Dito sa akong lagkaw. Ngano man ka? Pwede man nga he can change the history. Pwede man nga yang hulman ka itong mga palasyo. And then, mayon siya nga tansa, walay magpadayo na ako. Pwede ba diri mga anak, kining ianak na ako, anak ni sa Diyos. We cannot change that. Tungod kay ang Ginoo, gusto nga mopuyo sa pinakaubos nga kahimtang sa tao or masabtan niya what it means to be human. The birth of every child is always a gift from the Lord. God's original blessing is a gift of life, and that is Jesus, the gift of life. The birth of the Messiah. Si Jesus nga atong manluluwas na himong Emmanuel sa atong tagsa-tagsa kakasaysayan. God is now freely given to us. Wow. Ang Ginoo, gihatag sa Ginoo. Ang Ginoo, ang Amahan, mihatag siyang bugtong anak freely, without condition. Si San Lucas, na usa ka artist, usa ka theologian, usa pod ka journalist, kung basahon na to ang iyang detalya nga pagsaysay sa pagkatao sa Ginoo, naga-invite ka nato sa senaryo nining gitawag imahinasyon to create the image of life. Dili ni kang San Mateo nga itong gibasa sa San Lucas. A young virgin with a child. Si San Jose nga custodian worshiping the child. The surprise shepherd. Kadtong nakuratan pong mga magbalantay sa karnero. Nakuratan sila kay di ako magpapoy na matao diya sa ilang lugar. The jubilant angels announcing the good news. Mga awit sa mga anghel na ngayon himaya sa Dios dito sa langit. O kadait siyang mga tao nga maayog kabuton. That is the core message of Christmas. Kadait sa mga tao nga maayog kabubuton. Dili ba panahon sa Pasko, panahon man po for reconciliation? Mga pamilya nga nagbungol, panahon sa Pasko, mahumog ang atong kasing-kasing. Mga pagdumot nga atong gidala, usay, malukti ang mga kapungot, pagdumot, unya, mohari, kanang mapasayloon nga kasing-kasing. Special ang pagbati sa Pasko, kan abang maingon nga, mag-uli na ta, pinaskuhan gud. Wow, nindot no? Maayog kabubutol.
himaya sa Dios didto sa langit ug kadait nato nga mga tao nga maayog kabubuton. Mao kini ang mensahe nga atong pamalandungan ining pagsaulog nato sa Pasko 2023. Mga punto pamalandong, mga kaigsunan. Ang mga langit ng mensahero, mga angheles sa Ginoo, nagmantala ngadto sa mga magbalantay sa mga karero nga ang nagtaob nga kalipay gipanag-ambitan sa tibuok katawhan kay nataw na ang manunubos, ang Mesiyas nga atong Ginoo. It has to be proclaimed. Mauna ang kanang gitawag nato og kay importante diha sa mga magbalantay sa karnero ug mga personahe diha. It has to be proclaimed that God is now with us. Ikaduha nato nga pamalandong, sa tuig sa Ginoo, ang kalinaw wala magagikan sa gitawag og Pax Romana. Remember during this time, panahon kini sa Roman Empire, wala magagikan sa Pax Romana nga gipakanaog og sa tumbaga nga kinumo sa Roma. Ang kalinaw nagagikan sa grasya sa Ginoo, nagapaambit sa kaluwasan sa tanan. Ang kalinaw nagagikan sa nataw nga Ginoo diha sa pasungan, tungod kay the Lord Jesus is the Prince of Peace. Ikatulo na ito nga pamalandong, kining batang Jesus mawang pagkaon sa mga gigutom. Iya unta nga ihalad diha sa ing kinabuhi karon ang pan nga pikaso nato, the bread of life. Kada adlaw, kada Domingo, kada misa nato, Jesus becomes our bread of life. Grabe kayo ang nagpadayon ba nga istorya sa kaluwasan. Atong kalanon dili lamang sa lawas kundi sa kalag. Busa walay rason nga kita dili mo pasalamat sa Ginoo sa iyang pagkakasa kanato. Wala lamang siya nagpakatao ug nahimong uban kanato. He becomes the bread of life. Mga kaigsunan, uban dinhi atong daygon og pasalamatan ng Dios. Inatuntang at pinagi sa atong pagsaulog ining Pasko. Ang atong kasing-kasing usab aberto sa mensahe sa Ginoo. Ang pinakanindot nga mensahe sa Dios sa atong pagpangandam sa Pasko. Dugay-dugay na itong pangandam, Adviento, mga misa aguinaldo, and then misang gabi, and then karon, then ugma. Naunta, doon ay mabukas sa atong katagsatag sa kakasing-kasing. Matod pa, ang tinud nga Pasko, dili sa ulogon nato, sa ato diha, sa gawas, asa dapit nato sa ulogon. Ang tinud nga Pasko, kundi sa akto sa pagpakatao sa Ginoo. God is born in us. Mahimugso unta ang Ginoo na nagpakatao diha sa atong kasing-kasing. Uban dinhi atong i-greet ang atong tapat. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy mayong pagsaulog sa Pasko. Matod pa ni Bishop Dosado, mingon siya, karon na kita maingon og Merry Christmas. Kay hilig kay tag-una-una. Adbento pagani maingon tag Merry Christmas. Karon, ayaw na mo ibuhiin na ng inyong greeting sa usag-usa. Mayong Pasko. O ikaduha, unsa may akong pinaskuhan? Bitaw, walay, labot na. Mayong Pasko, malibayong Pasko kanatong tanan o atong pagpakan ng Ginoo sa grasya ug panalangin ngayong gipaambit ka nato. Atong pangadyon ang Credo. Nagato ako sa Dios, ang Amahan, makagagawa